Ang kalampusan dili aksidente. Ang kakugi, paglahutay, pagkaton, pagtuon, sakripisyo ug labaw sa tanan gugma sa imong gibuhat. Talagsaon gyud ang kalampusan ug garbo nga gihatag ni King Joshua A. Makibalo sa El Salvador City Central School ug sa Division sa El Salvador City sa iyang kadaugan sa Palarong Pambansa 2023 nga gipahigayon sa Marikina City niadtong Agosto 1 hangtod Agosto 5, 2023. Gisugdan niya ang iyang pagdula sa ikaduhang ang sa elementarya ug mao ang pinakagamay sa tanang magdudula sa arnis sa eskwelahan. Hinuon, wala kini makababag sa iyang tinguha nga mudaog ug makahatag og dungog ug himaya sa syudad. Upat ka tuig nga paglahutay ug dedikasyon sa arnis. Sa katapusan, nakatugpa siya og pwesto ug na-qualify sa Palarong Pambansa 2023. Nakuha niya ang duha ka gold medals alang sa synchronized double weapon ug synchronized espada e daga. Isa ka silver medal alang sa synchronized single weapon ug isa ka bronze medal alang sa individual double weapon category. Nagpasalamat ko sa dakbayan sa El Salvador nga gipanguluan ni Mayor Edgar S. Lignes, sa Division of El Salvador City nga gipanguluan ni Sir Randolph Tortula, sa akong eskwelahan ang El Salvador City Central School nga gipanguluan ni Ma'am Melanie Ligutom, sa akong coaches nga si Ma'am Leah, Ma'am Martes and Ma'am Ten, ug akong trainers. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta. Ang akong pamilya nga kanunay naa sa akong kiliran ug labaw sa tanan sa Ginoo sa paggiya kanako uban sa akong mga teammates sa among kadaugan. Kani nga mga medalya para kanatong tanan ug mga taglipanon. Daghang salamat. Si King Makibalo, gapadayon gihapon siya sa pagpalambo sa iyang mga abilidad sa pagsulong sa iyang kahibalo ug pangandoy. Mao usab ang iyang pagpangandoy nga mahimong kanunay kampyon gikan sa regional hangtod sa national level. Ako si Risa Tari, parent stakeholder sa Cogo National High School. Ang isulti ko bahin sa paglaom o kahayag diha sa edukasyon. Simple lang akong tubag o question bahin niini. Siguro atong baliktaron ang maong panultion nga ang edukasyon maoy yawi sa usa ka lawak nga adunay paglaom, nga diha sa paglaom naatay salig o pagsalig sa atong kagalingon, giubanan sa kahayag padulong ngadto sa maayong kaugmaon, nga maupod ang atong pangandoy sa kinabuhi. Kay kung wala kini nga maong yawi o edukasyon, wala tay kaalam, mahimutang mangmang sa panghitabo sa atong palibot, o maliban pa niini wala tay insaktong direksyon sa kinabuhi nga atong pagatahakon. Kaya importante jud ang edukasyon, kay kini matud pa sa panultion nga kini nga klase sa bahandi nga dili jud makawat. Maura, daghang salamat.